Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Mimi. 20 anyos, may kaipon ug may usa ka anak nga babae. Taga Misamis Oriental ko sa Mindanao. Punto legal ug personal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kahimtang sa akong kalivin. Nangipon ra man gud mi sa iyang mga ginikanan. Ug ang iyang inahan, dili nako ikasinabot. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kakapoy pagyut sa akong lawas nga ibangon, uy. Saan na barong oras, ha? Uy, hala, hapit naman di ay mag-alas 7 sa buntag. Kakapoy baya di ay ni magbuntis, uy. Dako-dako na masad ko ning akong tiyan. 7 months na. Ug kapoy na... Kakapoy pagyut sa akong lawas nga ibangon, uy. Saan na barong oras, ha? Uy, hala, hapit naman di ay mag-alas 7 sa buntag. Kakapoy baya di ay ni magbuntis, uy. Dako-dako na masad ko ning akong tiyan. 7 months na. Ug kapoy na ka... Ilan ko magsaba-saba eh. Ilan ko magtubag. Kay samot may na siya giyaw-yaw ko ni mong tubagon. Pero, sabton sa dunta niya ang akong kahimtang god. Mura man sad siya ug wa mag-agi og mabdos. Kung unsay bation ng dako na tagdiyan. Basta, ayaw na nagtagdas mama. Magkinto na lang ta din eh. Nanghipon ra baya ta din sa amo. Rap. Rap, magsakit-sakit na lagi akong tiyan. Unsa? May basig mga anak ka na. Ma! Ma! Si Mimi, ma! Mga anak na si Mimi, ma! Kaon pa mi, higop ko na ning sabaw. Kay bago para ba ka ng anak? Salamat, Rap. Rap, klaruhon talag ni ha. Karon nga nanganak na ning bayhana, why mausab. Ari lang gihapon ako ang tanan nimong sweldo og ayaw ihatag ini niya. Grabe mo manipulate ang inahan sa akong kaipon. As in, dili pud makatingog ang iyang anak sa iyang gusto. O gitinuod gyud niya nga siya paghihapon ang mudawat sa sweldo sa iyang anak. Wa na lang sad ko mo reklamo.
Kay mao maingon sa akong kaipon nga tumana lang namo ang iyang mama aron way samok. Total, naara man sad kuno mi sa ila magpuyo. Unya, Ay, agay. Kakapoy na kong labas mga sini naglampin sa akong apo. Kasakit sa kong buko-buko. ako na lang bitaw unta to ang mulaba ma. Aron kung mabughat ka, gasto lang gihapon sa akong anak. Asa man ko para gasto niya ni mo sa ospital simba ko. Dinis gihatag nga sweldo sa akong anak nako. Pero haya-haya si imong mama sa. Nga naman? Kaya wa magi siya mahagog labataon sa lampin sa among apo. Samtang ako dire. Sakit na kay akong likod og linaba. Ma, Pagka-hospital nimo, wa gyoy gikatampong imong ginikanan sa imong pagpanganak, maskin piso. Oh. Ug imagine ha, sa private hospital ka papaangka sa akong anak. Dako kay bill, kay tulo ka adlaw pabaya nga gi-admit ka dito sa ospital. Dako gastong akong anak nimo uy. Ug wa gyoy gikatabang ang imong pamilya sa imong pagpanganak mimi. ma. Nahusto na Pura ka magkaroon pang mama Pag anad-anad na lang lagi anang mama lagi. Kung maglain na lang dahil unta tarap. Kung siya maglain. Nabugto man kong anak ni mama. Kung siya may tabo ni mama, si Bako lang. Ako na kining bayi, di ba? Huwag ako na siya'y nagparindubit nining baya. Pero, Sa ako nagikaingon ni mo, sabta na lang sa mama. Palapos na lang sa dunggan ni mo ang tanan niyang panultigod, okay? hain man tos mama. O siguro siya kabantay itong iyang tanom nga indoor plant nga nagyelo na. Mananghid ko niya nga ako tong ipakanaog aron mainitan. Narades mama sa gawas. Huwag may kaistorya di ay siya. Mauna, Freddy. Wara yun na, kakumingking sa ex sa akong anak ng babayhan na. Uy, taas to nga babayan niya. Kwartahan pa yun. Mas bagay sila sa akong anak. Samtang ka ng babayhan na, kahato ka. Sobra kasakit manulti ang inahan sa akong kalibin. Daoton pa ko niya sa iyang mga kaila. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa akong pagpanganak, wa ko noy gikatabang ang akong pamilya. Di ba gud nga obligasyon man kini sa iyang anak nga mao ang akong kalibin ug wa man say trabaho ang akong mamag papa. Ikaduhang pangutana, husto ba ning gibuhat sa inahan sa akong kalibin? Nga wa pa kuno ko'y katungod nga mugunit sa sweldo sa iyang anak kay kalibin lang kuno ko ug dili pa asawa. Ikatulong pangutana, ang bay nga among gipuy-an, ang ako ng kalibin ang nagpabuhat ini. Tinuod ba nga wa mi katungod ini tungod kay nahimo ni nga ulitaw pa ang akong kalibin? Ikaw pa to katapusang pangutana. Dili gyud mi magkasinabot sa inahan sa akong kalibin. Kanunay ko niyang ipanabi og dauton sa ilang mga kaila og ikumpara sa mga ex sa iyang anak. Unsa may akong buhaton? Biyaan ko na lang kahaning akong kalibin sa ila. Kay dili man sad siya gusto nga mopahawa sa ila, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mimi. Mayong adlaw mga sukin tigpaminaw, sanga ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra. Ako na si Radyoman Attorney Buen Alguno ang makig-uban kaninyo ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ang sender nato karon nagpaalias lang sa pangan nga Mimi, taga Misamis Oriental. Si Mimi dunay kapuyo nga si Rap. Nangipon lang sila og panimay sa inahan ni Rap. Wa magustuhi si Mimi sa inahan ni Rap ug ang inahan ni ini mapahitas-on og istorya ngadto kang Mimi. Si Rap usab nagsigi og am-am ni Mimi nga sabton lang ang iyang mama. Hangtod nga nanganak si Mimi, walang gihapon na usab ang batasan sa inahan ni Rap. Gani gipanabi pa si Mimi nga layo ra kayo sa ex ni Rap. Mao ni ang mga pangutana ni Mimi. Unang pangutana, sa akong pagpanganak wa kuno koy gikatampo og ang akong pamilya. Di bagod nga obligasyon kini sa akong kalibin og wa man say trabaho ang akong mama ug papa. Tubag kanang
ang imong pagpanganak, Mimi, nga gisugal nimo ang imong kinabuhi aron mataw ang anak ninyo ni Rap ug ang apo sa iyang inahan, labaw pa kana sa tabang nga dili kabayran og sapi. Bisan sa mata sa balaod, di pa mo magtiayon ni Rap kay nagpuyo-puyo naman kamo, apan sa mata sa mga tao magtiayon kamo. Ang panag-ipon ninyo ni Rap gitawag og de facto relationship. Unsa kini? Nga sa balaod wa mo ilha nga magtiayon, apan sa mata sa publiko kamo magtiayon nga ikaw asawa og si Rap imong bana. Busa, Mimi, obligasyon ni Rap nga suportahan ka sa imuhang pagpanganak sama nga tinuod nimo siya nga bana. Ug ang inyong isig kaginikanan tapik lang sa suporta nga ikahatag diha nimo ang dunagi unang responsibilidad aron gastuhan ka sa pagpanganak, mao si Rap nga amahan sa inyong anak. Arita sa ikaduha nimong pangutana, gusto ba kining gibuhat sa inahan sa akong kalivin nga wa pa kuno ko'y katungod nga mugunit sa sweldo sa ihang anak kay kalibin lang ko ug dili pa asawa? Tubag, dili sakto ang inahan ni Rap. Ang Article 147 sa ato ang Family Code nag-ingon, ang kanabang inyong kahimtang, Mimi og Rap, nga nagpuyo-puyo lang og maghisgot og income o sweldo ang nag-govern ni ana nga property relations gitawag og co-ownership. Now, ningon ang balaod, ang sweldo sa puyo-puyo equal shares. Unsay buot ipasabot tungaon ninyo og pilay inyong na income o na sweldo. Karon, unsa may imong gikatampo sa inyong panagpuyo ni Rap? Ningon ang balaod, ang kapikas nga naka-focus sa care and maintenance sa pamilya o sa mga membro sa pamilya niini sama sa anak, mao nay iyahang gitawag og actual contribution sa co-ownership. Busa ikaw, Mimi, bisan wa pa kay sweldo o wa kay income, the fact nga ikaw maoy nag-atiman sa imong anak, imong giatiman usab si Rap, isip imong tinuod nga bana, mao na natampo nimo sa pamilya og ikaw dunay katungod sa bahin o mukupot sa sweldo ni Rap. May tungod ka, Mimi, sa sweldo sa imuhang kapuyo as co-owner sa ihang sweldo. Bisan puyo-puyo pa lang ang inyong relasyon ni Rap, sa gikaingon ko na, magtiayo na kamo sa pananaw sa daghan nga mga mata sa mga tao ug kabahin sa maayong kustumbre o pamatasan sa mga Pinoy nga ang asawa maoy intrigahan sa sweldo sa bana. Mimi, paminaw og maayo. Bisan di pa ka asawa sa mata sa balaod, apan asawa ka na sa mata sa publiko. Busa, may katungod ka nga mangayo o maoy intrigahan sa sweldo ni Rap. Ikatulo nga pangutana, ang panimay nga among gipuy-an, ang ako mang kalivin ang nagpabuhat niini. Tinuod ba nga wa may katungod niini tungod kay nahimo kini sa dihang ulitaw pa ang akong kalivin? Tubag, dili tinuod. Nganong di man tinuod? Kanang panimay nga gipatukod ni Rap, exclusive kana nga property ni Rap, kay siya man ang nagpahimo niini, sawa pa mo nagpuyo. But paminaw, Mimi, kung dunay mga expansions, renovations, decorations ug uban pang naggasto anang balaya panahon sa niyong panagpuyo, duna kanay katungod niini, Mimi, as co-owner sa property ni Rap. Panalitan, sa dihang wa pa mo nagpuyo ni Rap, ang panimay first floor og sa inyohan ng panagpuyo dunay expansion sa panimay, nahimo ng second floor. Kadtong part sa balay nga namugna sa wa pa mo nagpuyo ni Rap, exclusive kadto nga property
puberty ni Rap. Apan ang expansion sa panimay, panahon sa inyong panagpuyo, duna kanay katungod mimi. As, unsa to? Co-owner ni anang maunga panimay. Arita sa kaupat nga pangutana. Dili man yun mi magkasinabot sa inahan sa akong kalibin. Kanunay niyang ipanabi og dauton gani ko sa ilahang mga kaila og ikumparar pa sa mga ex sa ihang anak. Unsa may akong buhaton? Biyaan ka ni nako kay kinibang akong kalibin. Di man sab siya gustong mupahawa sa ila. Tubag, meme, kun di na nimo maagwanta ang batasan sa inahan ni Rap nga libakon og dauton ka sa iyang mga kaila, isumbong nimo siya sa barangay. Ang kaso mahimong slander by deeds o oral defamation under the revised penal code. Kung di mo magkasinabot sa barangay og ma-issue na ang certification to file action, mahimong imong patagmon ba nimo ang inahan og pasakaan og kaso ngadto sa korte. Now, kung mamas boy kanang imong kapuyo, wa kay maayong kaugmaon ana niya. Meme, pahunata kana si Rap kung uyon ba siya nga maglahi kamo og puyo kauban ang inyong anak. Kana bang sud sa usa ka bubong nga wa ang iyang inahan. Kung ipaon gihapon kaniya sa ngilad nga batasan sa iyang inahan, buot ipasabot, wa siya mahigugma nimo, meme. Sa ingon nga sitwasyon, biya din ha sa ila. Dad-a ang imong anak og biyae kanang imong kapuyo nga gusto paghapong musup-sup og bibiron sa iyahang mama. Now, atong balikan. Meme, dili maayo nga ikaw mahimong martir sod sa balay di naa ang inahan sa imong kapuyo og pupilit gihapon ka bisan og pasakitan og istorya og bisan gidaog-daog kana. Ingna kana si Rap nga maglahi gayod kamo og puyo. Bisan ginagmay pa lang nga kapuy-an or ordinaryo pa lang nga kaabangan, himuan na ninyo kay wa kay ugma sa balay diin dunay intervention gikan sa inahan sa imong kapuyo. Og dili gani musugot ang imong kapuyo nga maglahi mo, wa na kay laing mahimo. Biyain ang imuhang kapuyo nga musup-sup pagihapon sa bibiron sa ihang mama. Now, as kapuyo sa gikaingon na nako, bisan sa mata sa balaod, dili ka pa asawa. However, duna kay katungod as co-owner nga angay bahinan sa sweldo sa imong kapuyo nga si Rap. Kana lang una, Mimi, o salamat kayo sa imuhang pagpada dinhe sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Salamat sab sa ato ang mga sukitig paminaw sa ngan ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman Attorney Buen Alguno, nagpasalamat sa inyohang pagpaminaw. Himiyaw ng Ginoo og maayong adlaw, Pilipinas. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi nining akong kagi. Ako si Arthur. Sa dili ko basugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan dito sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, ditasingan nga Arthur.
kalayo ba yan magkananaw, no? Uy, Leslie, ikaw mo din na. Ako, cute. Huwag ganit ka makabantay nga padung man lang ko tungod kay tutok kay kaniya. Ha? Tutok po? Ay sus, mo din na ipag-yun. Samta nagpaduhong pa ko nimo, klaro na kaysa akong nahimutangan kung si Kinsang imo gisigyan tanaw. Ingon bitaw ko nimo, kung unsa may na-feel nimo para ni Trisha, isulti na kay tingalig maunhan ka. Ha? Sige ka, maunhan ka ni ka, magmahay ka. Pero, saon man? Unsa may istoryaan na to, Arthur? Ang tinuod, Trish, nakagusto ko nimo. Pwede ba kong manguyab nimo? Ha? Naba ko'y chance nimo? Arthur, sorry. Ang tinuod, naanak ko yung uyab. Si James. Opa. Sorry ha, pero mahal ako si James. Okay na. Why kaso, Trish? Salamat sa pagsabot, Arthur. Awadaan pa ko. Naunhan na lang yun noon ka. Dugay magkakastanan good. Leslie. Mo na'y pagaingnon nga better luck next time na lang. Arthur, karong Sabado, magkuyog ta. Asa man pa? Magbar ta. Kaubans ko mga amigo. Maginom-inom na god. Ha? Mag-bar pa? Oo. Di ba awa pa ka makasuway? Kuyog ta. Aron di ka maihas. Dayin, nagkakami. Pa, ato lang sa kus gawas pa. Ha? Hoy, nga naman. As ganahan ko preskong hangin. Bugnaw na kayo din sa suod, God. Nala, sige. Ayaw kayo palayo, ha? Kay tingaling manawag dos mama ni mo na koron. Na pangitao nun niya ka. O pa. Tito, excuse na ninyo. Sige dong. Maayo din is gawas kay presko kay hangin. Isuga at binoy. Nuro si Trisha nang naghilak sa unahan nga nag-akbo. Trisha? Arthur, ikaw? Basin ba yung gipangita na ka ni Papa ni mo ron? Ikaw bala ka. Ni chat mo ko niya nga giublanan ti ka. Doon sa ko eh. Ngano naghilak makaganina. Luoy kay kang taon. Gibiyaan ko ni James dito. Kinag-away, me. Nasakpan magod ako siya nga nagka-text sa iyang phone. Motong akong giaway. Unya, nasuko siya na ako. Siya pa mo'y nakasa. Siya pa mo'y mas nasuko. Mautoy akong gibiyaan. Luoy ako din mo. Asahay, makauna-una gani ko. Unsa ka kung ikaw na lang kong gisugot. Tingali, diligi ko ni Bobiyaan ngayon ato ganina. Kung kita mong gani ron, di gid mahitabo nga biyaan ti ka nga ingon ato, Trish. Usa pa, di sad mahitabo nga mag-away ta tungod sa babae. Kay di gid na ako buhaton nimo. Kaswerte sa lalaki nga imong mauya ba? Unya, mangita pagiglain. Buang na lang gid kayong lalaki. Arthur. Kuya, waad ako magag-smile. Naunsa ka? Wala. Happy lang. Tarong pa. Salamat din sa paghatod na ako atong Sabado sa gabi, ha? Huwag ka sulta siya eh. Basta ikaw. Kumusta naman dito ka? Okay na. Libre ka niya? Snacks na ning pamuhi ni mo. Libre na ako. Uy, kawaw na ng ikay mo libre na ko eh. Pasag di lang kung makabawi ni mo. Sige. Ikay bala. Inala ko gasa. Happy to na natin ka din niya. Sige. See you later. Bye. Bye. Maudend ako kay kangisi, ha? Doon na di ay nahitabo nga wako mahibaw, ha? Anong story, Leslie? Kuan god ka nang ingunani ang nahitabo. Kumusta mong James? Mura naman siya gwa. Ambot,
feeling ganina ako, buwag na mi. Kaya wala naman siya managad na ako. Anya, bisag kinsa na lang ang babae nga iyang giakbay-akbayan ganina. Mo ba? Oo niya, ang sa may gibati ni mo. Siyempre, sakit. Pero dili siya worth it sa kunuha, uy. Mas maayo pag adto kumuuban sa mga tao nga makita ang akong bili. Unya, dili ko pasakitan. Parehas nimo. Trisha. Ha? Manguyab ka na ako? Trish. Wa magid malimod di mo, di ba? Nga, doon na kay feelings ni mo sa una pa. Arthur, kuan. Dili man sa ingon nga lisod kay kugmaon. Gani, gaan kayo kung buot nimo. O komportable na sad ko nimo. Pero lang, dili ko gusto nga mawa ning ingon aning closeness nato. Dili lang siguro ta magdali. I-enjoy lang sagud nato ang company sa usag-usa. Dili man siguro kinahanglan nga do na gitay label, di ba? Para mapa-feel nato nga special ta sa usag. Sa ato pa, wala may label. Wa pa. Di-attempt ko niya ato, pero matod niya, enjoy lang sa daw na mo ang company sa usag-usa. Nga dili magkinahanglan og label. Ay, ambot. Bantog lang nga confident ra kaay silang nag-uban ni James ganina kay di day mo uyab. Ha? Nag-uban silang James? Uy, mura mga ito nagbalik sa kung tanaw. Oh, Arthur, ang tinuod. Nagbalik mi ni James. Ganong gipalaom ko nimo? Tungod kay dili ko gustong masakitan ka. Mahal ti ka sa friend. Diha na kutob, Arthur. Maong sorry. Sige na. Okay na, nagsabot ko. Ayaw mo. Sugod na kag trabaho sa Lunes. O ba, nadawat ako sa kumpanya nga akong i-applyan. Maayo no, anak. Luwi na kay si Trisha. Marog na chika ni mo na ako. Nakikita ka. Dili sad uy, grabe sad ka. Pero basin lang ba interesado pa ka mahipaw-pahin niya kay pag-graduate nato. Napamabdusan gid siya ni James. Maong napugos silang ipon. Unya? Diba ka, Arthur? Luwi kay siya ron. Kung makakita ka niya ron, no? Makumpara gid nimo siya sa una. Imbis gwapa unta kay siya sa una. Karon ay lahi na, uy. Ay, gwapa maghapon siya, pero nawa yung glow ba? Diba ka unsa nakapait sa sitwasyon ron? Kulatado siya ni James. Unsa? Si Trisha, i-chat ako. Ay, Arthur, I hope wa ko makasamo ka. Mauwaw gid unta kay ko, pero wa na lang gid ko ilaing mo na unaan nga akong kaduulan. Pwede ta magkita. Sige, ikaw na. Nag-order ko pagkaunaan. Salamat ha. Trisha, nga naman. Ha? Ganon ni sugot magang ingon na ako kaniya. Di na mo deserve na masakitan o ingon anak. Nahibaw ko, Arthur. Pero sa po may mabuhat na ako. Ni Ana man ni. Na may anak. Kuha pala unta ko nagpakapugo sa una. Tingali. Dili may gunaan niya akong kinabuhi ron. Di ba mo kasal? Ganon di naman ka magibuwag niya. Panawar ko ka, na kay mga bunog. Layo na kay ka sa Trisha nga akong nailahan sa una. Kung makigbuwag ko niya, asaman ko paingon. Hagbay rawa mo ila akong pamilya na ako tungkol sa sayop na akong desisyon. Hawa na ko'y laing katuulan. Naglibog ako siya akong buhaton. Ari ka na ko. Unsa? Ari ka na ko. Mahal ka punti ka, Trisha. O ginago kayang magtanaw ni mo sa ingon anang sitwasyon. Pero naanak ko'y anak. Kung dili kayang magpakamahan ni James yung anak, ako mo'y magpakamahan niya. Arthur! Salamat, Arthur, ha. Sa imo pagdawat na ako sa akong anak. Mahal lang gid kay ka, Trisha. Maungandam ko mo dawat sa imong kagapon. Dako kayo kung pagmahay. Kung nga nung wati ka pilia sa una, malipayon gid unta ko ron. Ay napag-una-una, anak.
Ang importante karon, niyara ko para nimo. Okay? Thank you. Trisha. Arthur. Oh, sa may nasuot si mong nga miipon magas babae nga nanay anak ng daan. Pamahal na ko si Trisha. Og dawat ako kung unsa man siya. Pero nak, daghan pang mga babae, uy. Pero siya ra nga akong gimahal pa. Ay, ambot ni mo, Arthur. Huwag ko mahipaw kung unsay nakita ni mo atong babayhan na nakatubag yung imong nagustuhan. Basta ako, isip imong inahan, lahi akong feeling. Akong gibati nga dili siya maayo para nimo. Mahal ta mo. Og nahibaw kong concern mo na ako. Pero, please, respetuan ninyo nga akong desisyon. Ingon man lang akong pagbati. Trisha, nanghipos na sa inyong mga butang. Ngano, asa ka? Arthur, dili na nako kaya. Ang unsa? Mag-usa na takatuig ka nag-ipon, pero wa ko masayod ka ng feeling nako. Sayop ning tanan. Unsa? Dako kay kong pasalamat ni mas tanan. Pero Arthur, promise, gitry na akong amahalon ka, pero wakit ko'y na-feel bisan kamay. O gali ko gusto sa feeling nga ingon ani nga murarating kagikamit. Trisha. Mao na niyang last nga magpakita ko nimo. Pasensya sa tanan akong pagsamok, Arthur. Wanta makakita na kas babae nga para gid nimo. Trisha. Kung sino man ang nakapagparamdam. Sakit kayo nga sa ikatulong higayon. Napakyas na pugo sa babae nga akong gimahal sa dihang nag-eskwela pa lang ko. Og mas labaw ko nasakitan pagkahibaw na ko nga nibalik na sa siya sa lalaki nga kapila na siya pasakiti. Ang hinaot na lang ko nga sa iyang nakabuot nga desisyon. Magmalipayo na siya og dili na siya pasakitan pa. Dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Arthur nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naglohan dito sa akin. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na nito naman nun, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.